Lawgawa raw adawaha ba yoy? Valentine's Day ba? Pero perting pagkamingawa. Wa masad ko ko'y uyab diri Wa pa diri kwarta. Pagka di malasona, oy, kapoy na dyan ko anong kinabuhi, ba? Tay pa. Kwarta? Magapamasahiro ra kurong adlawaha na unsa da ay kadira pinagod shit ba? Sukaron mangita na tagpasahiro na unsa nakahunda biyata. Yahayan yung kinabuhig single, oy! Ugay kwarta, mamasahiro ra ba? Kana mo pinagod shit ba? Hala! Maon niya akong ganahan diri nga karsada bay kay daghan kaing likuon ba? Balingaw pa ka sa pagpamasahiro, maggamit pa nimo imong nakatunan sa banking diri So unsa pa itong giulap? Tara! Banking na! Ay, lawgawa ning adlaw. Ay, unsa na gining orasa ba? Ganihar ko sige paabot diri kasakyan ba? Wa pa gining agi diri kapuya ba ani oy. Gutom na kaayo kung piyan sus. Ay manikaon giahak di aning mga driver diri oy. Wa man gi mo agi diri. Ay tag na naroy mo agi ba kay para makauli na ko ba sus perte na yung gutuma oy. Ay, kwarta. Good shit. Bay, sakay, bay. Ay, pagka di malasuna, bay. Maumanag akong pasahero atong nadisgrasya mi, bay. Bay, sakay ka, bay. Lawgawa. Uy, ikaw na po. Di ba ikaw mo to akong gisakyan pag una nga nadisgrasya ta? Bahala, uroy. Di ko musakay nimo, oy, bahala magpaabot ko rig pila ka adlaw, di ko musakay nimo bay. Imo man tang ibagnos. Ikaw di ka musakay sa kuha, basta sultian lang ti kadaan nga nila ay nagapamasahero dire Kalawgawa. But. Asam dag uban dire nga nagpamasahero nga Valentine's meron dire ikaw og di ka mutuos sa kuha, basta kay ako na lang nagapamasahero dire Sige ha, kay gutom-gutom na. Hastang lawgawa, oy, naunsa day ka diha di man ka kamusakay. Lawgawa ba pasakyan na lang ko ba ibigay. Ganihar jud kong paabot diri ba, gigutom na ko ba. Naaram day na. Tara na. Sige bay, pero ayaw nag-banking bay kay kapuya, oy, di lalim ng pangos bay. Naunsa day ka dira mag-amping na takay nakaagi na biya tag disgrasya. Naunsa man ka wa man kay salig sa kuha. Good shit ba? Sige ha, basta good shit mo ka. Good shit. Sige, sakay mo ka. Tara. Good shit. Bay, kinahinay na tabay ha. Kaya wala ka biya kimarayan niya kung pangos ang bay. Naunsa day ka dira wa man kay salig sa kuha. Basta bay ha, salig dito sa kuha bay. Good shit. Bay, naunsa naman ni bay? Ay, sigtabi, diha, tanghawit lang. Bay, naunsa naman ni bay? Ingangad naman ng motor bay. Ayaw, sigsaba, diha. Gunit lang kay Willie na. Yo, behind the scene. Gigi. Gigi, mana? Gigi. Sige na, kay wala motor. Sige. Yo, behind the scene.